Kay kita o sara sa gugma ni Kristo, kon mamatay kita uban kaniya, mabanhaw kita sa kinabuhing dayon. Kung sa imong kinabuhi gugma ang gadasig, ayaw nagpangita og lain pagbutang. Kay ang Ginoo anaa kanimo, kay kita o sara sa gugma ni Kristo, kon mamatay kita uban kaniya, mabanaw kita sa kinabuhing dayon.